Giserve na sa sheriff ang ipakanaog nga special writ of demolition sa korte ngadto sa mga residente sa Quiñones Compound sa Diversion Road, Barangay Matina Crossing ning Nakbayan sa Davao. Ano ang dugang detalya sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila! May resulta sa pagkakulgod sa trapiko sa Carlos P. Garcia Highway sa Diversion Road sukad kaganihang buntag bunga sa presensya sa daghang kapulisan, SWAT team ug demolition team sa kapin kun kulang usa ka gatos ka mga panimalay sa Quiñones Compound. Ato dito ka may balay dito nga sing. Permit niyo, gulitin niyo permit ha. Ayaw hayatot sila. Asa dire sir. Kani ninyaha kana ninyaha. Ito, ayaw dito sir. Sir, iko na si Piliang wala nilakot. Subay sa gipakanaog nga court order sa Regional Trial Court Branch 7 Judge Rufino Ferraris Jr. Gimanduan ang sheriff nga ipatuman na ang demolisyon ngadto sa kapin kun kulang 100 ka panimalay sa Quiñones Compound sa Diversion Road, Barangay Matina Crossing. Dakong puwersa sa kapulisan ug SWAT team ang mibantay sa demolisyon, ilabi na nga dunay mga nagmagahi nga mohawa sa area. Pipila sa demolition team wala gilayon makasugakod dihang gibato sila. Daghan oy. Diri nga sa ito. Pero daplin okay dito sa daplin. So, nanghawa na lang mo. Hawa na namin. Naigo kami. Sa may order sa inyo, dili na ni padayon. Padayon nang yapon ta. Sigon sa purok leader nga si Fero Silin, nga pipila sa maong mga residente ang nabayra na apan namalik sa ilang balay, sanglit wala kauyon sa relocation site. Dili man gid sila manghawa. Kapila na sila gitagaan. Og mga notice gibayran naalang mangyapon sila. Adunay gidakon nga 5 hectares ang luna nga giokupa sa mga informal settlers. Pipila sa mga target sa demolition, dawat na ang ilang kahimtang ug may desisyon nga mopuyo sa relocation site. Dawat naman yun naman kay wala naman yun. Ano yun siya. Sa location naman may location. Nakataging naman may. Kuan lang yun, lote lang. Okay naman yan na, dawat na mo. Sigon sa otoridad nga ang original nga schedule unta sa demolition niadto pa untang June 2019 apan Oktaban lang. Hinuon sa karon wa na gyud kini napugnan pa. Daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.